musayaw ko. Dili kapungan nga musayaw ko. Dili kapungan nga musayaw ko. Sa atong buhi nga Diyos. Dili kapungan nga mulukso ko. Dili kapungan nga mulukso ko. Dili kapungan nga mulukso ko. Sa atong buhi nga Diyos. Dili kapungan nga mukiay-kiay ko. Dili kapungan nga mukiay-kiay ko. Dili kapungan nga mukiay-kiay ko. Sa atong Diyos nga manluluwas. Dili kapungan nga mutuyok-tuyok ko. Dili kapungan nga mutuyok-tuyok ko. Dili kapungan nga mutuyok-tuyok ko. Sa atong buhi nagabaha, nagabaha ang kalipay ko. Kay giluwas ka sa atong buhi nga Diyos. Nagabaha, nagabaha ang kalipay ko. Kay giluwas ka sa atong buhi nga Diyos. Sayaw ka sa kalipay, lukso ta sa kalipay. Kay giluwas ta sa atong buhi nga Diyos. Sayaw ta sa kalipay, lukso ta sa kalipay. Kay giluwas ta sa atong buhi nga Diyos. Nagabaha, nagabaha ang kalipay ko. Kay giluwas ta sa atong buhi nga Diyos. Dili kapungan nga musayaw ko. Dili kapungan nga musayaw ko. Dili kapungan nga musayaw ko. Sa atong buhi nga Diyos. Dili kapungan nga mulukso ko. Dili kapungan nga mulukso ko. Dili kapungan nga mulukso ko. Sa atong buhi nga Diyos. Dili kapungan nga mukiay-kiay ko. Dili kapungan nga mukiay-kiay ko. Dili kapungan nga mukiay-kiay ko. Sa atong Diyos na manluluwas. Dili kapungan nga mutuyok-tuyok ko. Dili kapungan nga mutuyok-tuyok ko. Dili kapungan nga mutuyok-tuyok ko. Sa atong buhi nga Diyos. Nagabaha, nagabaha ang kalipay ko. Kay giluwas ko sa atong buhi nga Diyos. Nagabaha, nagabaha ang kalipay ko. Kay giluwas ko sa atong buhi nga Diyos. Sayaw ta sa kalipay, lukso ta sa kalipay. Kay giluwas ta sa atong buhi nga Diyos. Sayaw ta sa kalipay, lukso ta sa kalipay. Kay giluwas ta sa atong buhi nga Diyos. Nagabaha, nagabaha ang kalipay ko. Kay giluwas ta sa atong buhi nga Diyos. Nagabaha, nagabaha ang kalipay ko. Kay giluwas ta sa atong buhi nga Diyos. Nalagpanan ka, nalagpanan ka, Diyos. Walay sama kanimo. Dako ka nga Diyos na mong inisimba. Oh, hallelujah, hallelujah. Hangayan kang daygonoga. Salamat, Jesus. Dili kami matagbaw sa diha nga kami makauban kanimo, Ginoo.
Tungod kay ikaw ang source. Ikaw ang among gikinahanglan na makauban sa tanang panahon. Ikaw ang tanan kanamo. Ikaw ang among kinabuhi. Mao nga Ginoo niining mga takna magapadayon ikaw nga magisulti kanamo. Aron walay usa kanamo nga mawala. Magapadayon kami sa pangalan ni Kristo nga among Dios. Amen. Praise God. Lain ang linog gahapon, lain ang linog karon. Okay, sunod-sunod na gyud ning mga ingon ni aning mga panghitabo. Mao nga dili lamang kita magkabalaka, tungod kay nahisulat na. Umapadayon ko aron maalarma kita ni ining mga nagaabot nga mga dili maayo nga mga kay kun dili manggod kita maalarma, mao na hinungdan na uban kanato maanod, mataral. Mao nga gikinahanglan gayud na maalarma, makabalo, makabantay kita. Ilabi na nagtuo kita nga kining mga panahon na mao ni gitawag last days. Verse 3, chapter 24 sa libro sa Mateo, chapter 24, verse 3. As Jesus was sitting on the Mount of Olives, samtang siya naglingkod dito sa bukid sa Olibo, the disciples came to him privately. Dito nagauban-uban kaniya ang iyang mga disipulo. Og nangutana, sultihi kami, tell us, they said. Og ang ilang mga pangutana, when, kanusa. Mao ni ilang mga pangutana, kanusa mahitabo. When will this happen? Praise God. Okay, paimnag kapi tong uban nga wa pa makainom kay bugnaw ang panahon. Okay, naidaghang kapi, libre kapi. O sana, kapi tsokolate. Okay, ingon sila, kanusa, when? When will this happen? And what will be the sign? Pakitai kami og unsa may mga ilhanan, sultihi kami. Kay naghisgot ka man nga ikaw mo kayab og ikaw mo balik. Okay. When and what? When, ingon siya, will this happen and what will be the sign of your coming and of the end? Mao ni ila mga pangutana. Praise the Lord. Dili pa lang dugay, nauyog na punta karon. Ingon siya dinhi, Jesus answered, what's out? Ingon siya, what's out means pagtagad na. Hatagi nag-importansya, what's out? Unsa may imong hatagan og importansya nga dili ka maanod sa moabot og mahitabo ni ining panahona. Ingon siya, what's out, that no one deceives you. Kay mutungha ang mga deceivers. For many will come in my name, claiming, I am the Christ. Gani, nag-ingon pa ni, I am Christ. Pero kini niabot sa atong nasod karon, wala, reject yod. Wala yod. Si Kristo yod, dili yod daw. Wala. Okay. Ingon siya dinhi, tungod lang sa ngalan ni Kristo nga nagaingon, ako si Kristo, daghan ang malimbungan. And will deceive many. Nag-ingon siya sa verse 6, wars, you will hear of wars, rumors of wars, but see to it that you are not alarmed, dili ka hikalitan. Such things must happen. Kinahanglan mahitabo gayud kini. Kay ngano nahisulat na tanan nahisulat sa Biblia.
Bisan tuldok, nag-ingon ang pulong, tumanon yun na siya. But the end is still to come. Apan dili pa kana mao ang katapusan. Nation will rise against nation, kingdom against kingdom, famine, earthquakes in various places. All these are the beginning of birth's pain. Sama kini sa usa ka babae nga nagbati. Pero dili pa kana mao, ingon siya. Sinugdanan pa lamang kini sama sa usa ka babae nga nagbati. Verse 9, then you will be handed over to be persecuted and put to death. And you will be hated by all nations because of me. At that time, many will turn away from the faith and will betray and hate each other. Okay, ablihan na to ang Lucas Kapitulo 21. Praise the Lord. Lucas (21). Mao man ni ang makuyaw, kanang giingon sa Biblia na makuyaw nga panahon. Nakadungog-dungog na taniani no karon kining panahon na. Nagpaingon tuloy-tuloy. Okay. Pero naay saad sa Ginoo. Bisan kuno usa ka lugas sa imong buhok, walay mawala. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Walay mawala. Dili ka mawala. Dili ka. Wala ka, dili ka. Kahadlok ray mo abot. Pero ingon siya din sa 21 verse 18. But not a hair of your head. Bisan usa ka lugas sa imong buhok. Ingon siya, mawala. Dili gayod kini mawala. Taralon lamang, ingon siya, taralon lamang kamo ug adto dadon kamo ug ingnon pagapatyon apan ingon siya ayaw kabalaka. Bisan usa ka lugas sa imong buhok. Ang mga testimonyo karong hapon, proteksyon kanunay, di ba? Nganong nahitabo? Amen. Naminaw ba mo sa testimonyo karon nila ni Michael, Sister Iya? Okay, nga naman to? Oh, tiya mo, kuya butong ilahan ni Michael, ilan ni Sister Iya, kay kung tinuod man nga naingon niya ito, maapil kita dire. Okay, ubay-ubay bayata din he. Pero tungod kay ang Dios nga atong gialagaran, dili man patay. Maura gyud na ba nakaayo? Buhi siya. Dili siya matulog. Buhi siya. Ngano nga naay proteksyon? Ang Psalm chapter 91 tungod sa imong gugma. Wow. Walay usa nato dinhi nga mawala. Ampingan gyud ta sa Ginoo kay mahal kaayo kita sa Ginoo. Palangga kitang tanan, palakpakan nato. Okay. Ingon siya dinhi, this will result in your being witness to them. Verse 14, Luke chapter 21 verse 14. But make up your mind not to worry beforehand. How will you defend yourselves? Panahon nga moabot na gyud kining lisod nga panahon. Mag-ingo kinsa kahay mulaban kanako, naay manlalaban. Dili ang imong higala, dili ang imong igsuon, dili ang imong pastor. Ang atong manlalaban mao ang Holy Spirit. Palakpakan nato siya. Nagaingon siya, praise the Lord. Make up your mind, not worry beforehand how you will defend yourselves. Kay pangtaralon magkahadya ini. For I will give you words and wisdom. Wow. That none of your adversaries
will be able to resist or contradict. Tiyaw mo na, walay bisan kinsa nga muamong-among kanimo nga makahimo sila og dautan. You will be betrayed even by parents. Bisan gani ang imo konong ginikanan, traidoran ka. Brothers, traidoran ka. Relatives, friends, mo traidor sa imo, and they will put some of you to death. All men will hate you because of me. Verse 18, but ingon siya hinumdome, but not a hair of your head. Ang usa ka bisan usa ka buhok nimo, ingon siya, dili gayud kini mawala. Bisan usa ka buhok, walay mawala kanimo. Ngano? Tungod kay nahigugma ikaw sa Ginoo. Mao na ning mga panahon na. Gawas nga ni anata ni ining mga panahon na normal, new normal. Naapagyoy mo arise. Mulipat. Praise the Lord. Hallelujah. Dili lang magdala sa ngalan sa Ginoo, muhimo pagyud og milagro. Pero tungod kay ang pulong nag-ingon, ayaw gyud mog tuo. Balik ta sa Matthew chapter 24. Ayaw mog tuo. Bisan daw gani sa mga pinili pa. Okay. Grabe ni. Nag-ingon siya din verse 23. Matthew chapter 24, verse 23. Grabe gud ba? Ang ilahang aim. Ang ilang aim, ug ang tuyo nila niini mao ang mga Kristohanon gyud. Praise the Lord. At the time, if anyone says to you, look, here is the Christ, or there he is, iyon siya, do not believe. For false Christ, false prophets will appear and perform great signs and miracles. Unsay tuyo sa ilang mga sign o mga milagro to deceive. Nagtugo na daan siya sa pag-ingon, do not believe it. Mupabilib sila, pakitaon siya ka, nga kini, mauna ni siya. Pero ingon siya, do not believe it. Kay false Christ kana siya, and false prophet will appear. Unya muhimo pagyud sila great sign and miracles. Aron pagdeceive, aron paglimbong sa mga pinili. Ako nagasulti kaninyo siya, I have told you ahead of time. Giunhan talang mo. Aron kamong makabantay. Maayo ba ang Dios? Amen. Maayo gyud kaayo ang Dios. Sa mga testimonyo ganiha ingko tanawara, proteksyon. Proteksyon. Tiyaw mo na halos tanang pastor gitawag aron mag-apil sa ilahang meeting. Nagkaroon na naigi-COVID karon. Hallelujah. Pastor, nagka-apil ka ba? Wala akong maka-apil. Naay proteksyon sa ato ang Ginoo kay ang atong Dios buhi. Maulang pabilin sa paghigugma kaniya. Maura gyud na. Panahon nga musulti ka sa pulong, isulti iwali. Okay, mao manay naa sa kasing-kasing sa Ginoo, wali. Wali, si Jesus bitaw, ingon siya, mao bitaw niyan ko dinhi aron sa pagtuman sa nagpadala kanako. Wali siya.
Hallelujah. Unya nakamatikod man si Juan Bautista na si Jesus. Iyon siya, adto ako na siya, og siya na ba ang Mesiyas? Ginoo, gisultihan dayon sa iyang gipadala ni Juan. Ginoo, ikaw na ba ang gipaabot namo? Gisugo magud mi ni Juan ni John the Baptist. Ingon ang Ginoo, balik mo dito. Ingna, ang buta nakakita na. Ang sanlahon nangaayo na. Ang mga bakol nakalakaw na. Ang mga patay nangabanhaw. Lakaw, balik dito. Bulahan kadtong tao nga wala magaduha-duha kanako. Ayaw gyud ninyo ilis di ang Ginoo. Bulahan kadtong wala magaduha-duha kanako. Praise the Lord. Okay. So tungod ni ining mga panghitabo, miingon ang Ginoo sa Matthew chapter 11. Okay. Atong ablihan ang Matthew chapter 11. Verse 7, sa dihang mibiya na ang mga gisugo ni Juan. Verse 7 na, Matthew chapter 11, verse 7. As John's disciples were leaving, sa dihang mibiya na katong gisugo ni Juan, Jesus began to speak to the crowd about John. Ang ilang giisgutan si Juan. Misugod sa pagsulti si Jesus ngadto sa mga tao, what did you go out into the desert to see? Unsa may inyong giadto dinhi aron inyong tan-awon? A reed swayed by the wind, kadtubang bagakay nga napilay-pilay na? Kundili ba, what did you go out to see? Unsa may inyong giadto didto? A man dressed in fine clothes, kadtubang tao nga maayo og bisti? No. Those who wear fine clothes are in king's palace. Kadtong mga gwapog mga bisti, kadturang naa sa palasyo. Then what did you go out to see? Unsa may ang inyong pagtan-aw dito? Propeta ba? Yes. I tell you, and more than a prophet, labaw pa sa propeta ang inyong nakita. This is the one about whom it is written, I will send my messengers ahead of you, who will prepare your way before you. Si Juan ang ilang gisgutan. Unsa man di ay si Juan? Sumala sa nahisulat, si Juan nag-prepare, nagwali si Juan. Iyang gitudluan o iyang giwalihan ang mga tao nga mag-usab na, maghinulsol na. Kay ang Dios nangita og bunga sa paghinulsol. Ang Dios nangita ni ining bunga. So sa ato pa, kung tan-aw nimo si Juan, dili matahom ang iyang bisti. Nagkaon siyag dugos. Dulon og dugos ang iyang gikaon. Ikumparar sa mga tao nga nagpuyo sa kaharuhay, maayo kaayo ang ilang pagkaon. Palasyo. Nindot kaayo ang ilahang mga bisti. Mo na giingon sa Bisaya, luho. Praise God. Pero unsa giingon sa Ginoo, labaw pa siya. Ingon siya dinhi, a prophet, ingon siya sa verse 9, then what did you go out to see? A prophet? Yes, I tell you. And more than a prophet, labaw pa si Juan sa propeta. Nganong nahimo man siyang labaw? Tungod sa iyang pagpamuhat. Walay laing maayo karon. Hallelujah. Kanang inyong mga higala, hinay-hinay na nagsulti. Kay kung imong buhaton na isipon kang dako sa gingharian sa Ginoo. Atong palakpakan ang iyang pulong. Labaw pa siya sa propeta. Ang tao karon ang ilang gihuna-huna sa tao ang isulod sa tiyan.
Pipila ra ang taong naghuna-huna karon mahitungod sa maayong kaugmaon sa ilang kalag. Kay ang tao, praise the Lord, hallelujah. Okay, si Ma'am Ranara, iampo nato si Ma'am Ranara. Kay didto mi gahapon, kanang naagi mga tao nga tag-as og resistance para ni Nanay Bidal, taas na dig edad, 90? Naibids, 90? 90 na edad ni mo? 90. Oh. Na 87. Oh. Si Ma'am Ranara, 83. Pero imo tanawon siya, kapoy na gyud. Mag-istoryahan na imi, muingon na siya ni Anaw. Kini di ang tao, basta muabot na ang kamatayon, before ang kamatayon, kapoy ang bation. Si Reb, diha man gyud ko pagkamatay ni Reb sa ospital, sa itong ospital ato ang gituan. Kapoy na, yun siya, kapoy. Ang tao di ay basta dool na sa kamatayon, kapoy. Nya luyo sa kapoy, di ba matulog, di ba kapoy yun, manta ka na gabi, labi naghago ka sa adlaw, di ba kapoy lami hayang? Mao di ay na siya. Pero dili pa pod kay, dili pa man schedule na to na. Kapoy, ingon siya, I'm so tired, ingon siya. Murag matulog na gid si Reb, ingon to iyang amigo nga Indian. No, wait, bin. Mumata na po si Reb. Kapoy. Siya na ka nga, tawagan na sila gasakay eroplano, ang iyang amigo. Tugdong di sa Davao, largo sa ospital, dito na may daan. Istrohan na din sila, kay amigo gid sila kayo. Oh, ingon pa tong iyang amigong na Indian. Hulat ako, bin. Umata na po siya. Kapoy na. Diha gyud na matay. Ato ba nga si Amerikano? Kapoy na gyud. Mao na iampo na to. Ingon ko dili tangay mabalaka akong giinan si Ma'am Ranara. Siguro. Matapos magyud ang tao, mahuman magyud ning atong trabaho, at least na naanada ay pundo. Amen? Matapos magyud ang tao Matapos ang tao. Besan pag-unsaon. So, ang uban, naghuna-huna, ug asa sila mabuhi, asa. Wala. Usarag yun. Ingon si Jesus, usarag yun ang gikinahanglan sa tao. Marta, ingon siya sa Luke chapter 10, Marta, nganong nagkapuliki ka? Okay. Nganong nagsigi ka dihang? Nganong nabalaka man ka? Kay giinan man niya si Ginoong Hesus, Ginoo, wa ka ba magpakabana nga kana ko igsuon? Wa gina mutabang nako. Nagprepare ko og mga pangandam kay naagoy imong mga disciples. Sutihi ragon na siya na mutabang nako. Iyon siya Marta. So kamong mga pamatanon, mga bisita o uban panganiya dinhi, kasabot yun ta, ang pinakamahinungdanon gayod pulong sa Ginoo. Dili pa inap kining musimba ta. Basa yun mo kay ganiha, nakadungog og isa sulti ganiha. California? Naanapog ko sa California, gipanghipos na ang ilang mga Biblia. Dili gusto ang kalibutan. Hallelujah. Gusto sa kalibutan nga siya ang magbuot kanato. Dili siya gusto na mapailalom kita sa kamot sa Ginoo. Apan salamat kay nakapundo na ang pulong sa kasing-kasing. Nakapundo na. Dili gusto ang kalibutan. Mo na nga sa Matthew chapter 23. Okay, Matthew chapter 23. Okay. Nadinhi ang pagkaalaot. Alaot. Matthew chapter 23, verse 14.
Nagaingon sa Matthew chapter 23 verse 14, alaot kamo mga magtutudlo sa balaod ug kamong mga parisyo, mga hipokrito, you hypocrites, you devour widows' houses, and for as you make lengthy prayers, therefore you will be punished more severely. Kini nga bersikulo, dili sila gusto na ikaw makasulod diha sa tinuod nga pamaagi sa Dios. Okay. Kay mismo sila wala makasulod. Mao di ay nga nag-ingon siya, not everyone will say to me, dili ang tanan magaingon kanako, Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian. Kundili kadto lamang silang nagatuman sa kabubuton sa atong langit nung amahan. Naunsaon man pagtuman og wa kita masayod aning Biblia. Okay. Usbon ko i-review na ko kadali kadtong Old and New. Bible, by means to. Bol means book. Mao na siya. Ang Biblia duha ka libro, Old og New, Old and New. Kung dinhi ka sa Old Testament, Hebrews na siya. Kung naa kay mga meaning, pangitaon diha, muadto yun ka sa libro sa Hebrews. Pero kung anhi ka sa New Testament, Greek. Kung naa kay tun-an nga mga words dinhi sa New Testament, dili ka mukuha sa libro sa Hebrew, kay dili magkapareha sila. Greek na karon. Praise the Lord. Mismo ang Israel karon Greek na. Sa unang panahon ingon na Biblia, usara ka pinulungan, Hebrew. Okay, ingon niya na ang giingon sa Genesis chapter 11. Usara ka pinulungan. Okay. Karon, ablihon na to ang Isaiah chapter 9. Kay matod pa nila ang Misaya dili Greek, Hebro, ang tinuod Hebro. Okay. Ang Isaiah, libro ni Isaias, kini nga bahin sa Old Testament man mao ni ang Hebrew. So unsay giingon sa Isaiah chapter 9 verse 6, a child is born. For to us a child is born, to us a son is given. Maunay panagna, maunay giingon ni propeta Isaias. And the government will be on his shoulder, and he will be called Wonderful, Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Mao na siya. So kinsa may buti pasabot niya na, for to us a child is born. Si Kristo na, dili ba? Nakaron kay si Kristo man di ay kini. Asa man matao si Kristo sa Old o sa New? O sa New. So, muingon sila nga Hebrew, Greek. Kaliwat sa Hebrew. Pero dito na sa Greek, Greek na. Natao man si Kristo sa Matthew chapter 1. Hallelujah. Dito sulti na sa anghel na paganganlan kining bataa, Jesus. Okay. Sa verse 7 sa Isaiah chapter 9 verse 7, of the increase of his government, peace, there will be no end. He will reign on David's throne and over his kingdom, establishing and upholding it with justice and righteousness from the time on and forever. The zeal of the Lord Almighty will accomplish this.
So mao ni siya. Natao siya sa New Testament. O niya, wado nila ang pangalang Jesus, dili po idi mawala kana. Ingon ang Biblia, walay laing ngalan nga gihatag. Okay. Walay lain, nag-ingon siya. Salamat sa Ginoo. Maayo ba ang Dios? Maayo oy. Okay? Matthew chapter 1. Matthew chapter 1, verse 21. She will give birth to a son, and you are to give him the name Jesus. Mao na ning pangalan na. Because he will save his people from their sin. Okay. So kinsang pangalan? Jesus. So karong panahon na nanay mga pagtulunan na dili na nila litokon si Jesus. Okay. Mao na nga kinanglan makasabot og mahibalo kita niini kay mao na ni ron ang naglihok sa atong panahon. At least na makabantay kita. So balik ta sa Matthew chapter 11. Sa paglakaw sa mga tinun-an ni Juan, mingsugod si Jesus sa pagsulti sa mga tao. Unsa may inyong gitan-aw dito sa desierto? Bagakay ba nga nabali-bali na sa hangin? Kung dili man, unsa may inyong gitan-aw dito? Nagtan-aw ba mo og tawo nga nagasulob og luho nga bisti? Ingon siya dili. Ang nagasuot niya na mao kadtong naa sa palasyo. Unya, what did you go out to see? Unsa may inyong gitan-aw dito? Prophet? Yes, I tell you. And more than a prophet. Propeta ba? Sultihan ko kamo labaw pa kini siya sa propeta. Si John giingnan labaw pa kini siya sa propeta. Nganong man nalabaw man siya nga di man gwapong sinina siya. Aw, tungod di ay kay siya pinadala. Nagawali, nagasulti, mahitungod sa pulong sa Ginoo. Mao dia ini. Mahamugaway ka man og kahimtang o makabos ka man og kahimtang. Kining duha kung nagapangalagad, ingon ang pulong, managsamara. Walay kabos ug walay dato, managsamara. Og kining duha, mahimo gyud ning dako at tubangan sa Ginoo. Pero kining atong pagpangalagad sa Ginoo, kinahanglan tinayming yun ni siya. Mangalagad kita nga kanang sibo sa pamaagi kay naaraba din ni sa Matthew chapter 7 nangalagad siya sa Ginoo apan unsay giingon sa Ginoo, away from me you evil doers, I do not know you, away from me. Kunya yun siya, Lord, nagabuhat ba yamig mga milagro? Mao gani. Kaya ang pangalan sa Ginoo gamahanan man. Okay, tanaw na to ang Matthew chapter 7. Okay. Verse 22, Matthew chapter 7, verses 22. Many will say to me on that day, Lord, Lord, did we not prophesy in your name? Wala ba kami managwali? And in your name drive out demons? Natural. Kay ang pangalan sa Ginoo gamahanan. And perform many miracles.
Verse 23, then I will tell them plainly, klaruhan ko ni sila, I never knew you. Wala gyud ko makailan ninyo. Away from me, you. Hallelujah. Evil doers. Pahawa kamo, mga mamumuhat. Amen. Pahawa kamo. So kini, mga workers. So magapanghinao ta nga mga lagad, ta nga dili unta taingnon sa Ginoo. Away from me. Unsa may mga makita nato nga nag-ingon man siya, away from me. Hallelujah. Nag-ingon siya, ang bunga, you can recognize them. Ingon siya, ilhanin niyo sila, mailanin niyo kini sila. Pinaagi sa ilang bunga. Amen. So, dinhi sa ato, gipakita o gipahibalo na gayod ang tinuod nga bunga. Manghangad ra ba ang Ginoo sa atong kinabuhi? Dili ba ang kahoy, ang fig tree, iyang gihangad? Nang li siya naabay bunga? Wala. Ngano ka? Pasalamat ang anaat sa Ginoo karon kay nakailan na gitag unsay maayong bunga. Sa una ay wala gyud pertig yung pagkabutaha. Mukanta ta moingon dili na mag-usab kami. Pero sige ra man gihapong usab-usab. Okay. So din sa Matthew chapter 23 verse 14. Giingnan sa Ginoo kini sila hypocrites, mga hipokrito. Ngano man kay wala nila tuguti nga makasulod sa gingharian sa langit. Sama kanila, wala pod sila makasulod. Matthew chapter 23 verse 15. Converting people away from God. Hallelujah. Kanunay kunuhay nagapangabig og mga tao, nagatuo sila nga sa iyang pagpangabig na dala sa tiilan apan away from God. To be like yourselves. Muliwat. Okay, mao ni ang delikado. Mao ni ang giingon sa Ginoo, palayo kamo, wa ko kailan ninyo. Away from me, you evildoers. Okay, Matthew chapter 23:16 down to 22. Okay, unsa ni? Blindly leading God's people to follow man-made tradition. Mga buta, nagasunod sa mga hinimo-himo lang instead of God's words. Mauni ang giingon sa Mark chapter 7, Marcos kapitulo 7, man-made. Okay. Verse 6, Marcos kapitulo 7 says, he replied, Isaiah was right when he prophesied about you hypocrites, as it is written, these people honor me with their lips, but their hearts are far from me. Verse 7, they worship me in vain. Their teaching are but rules taught by men. Mauna ni karon. Ang ilang mga pagpanudlo dili na pulong sa Ginoo, kundili pamaagi sa tao. Hallelujah. So dinhi makita nato dinhi ang pinakamahinungdanon dili di ay kining giingon nga hinimo-himo ra, kundili kining pulong sa Biblia maoy labing importante sa tao. Nag-ingon ang Ginoo kang Marta, usara ang gikinahanglan sa tao, Marta, ug karon nakuha na sa imong igsuon nga si Maria. Ug dili na kana mawala pa.
Dunay mga anak dinhi nga ang ilang ginikanan dili pagkristohanon. Siguro basta dili gani kristohanon, naa gyud nay panahon nga kamong mga anak lutoson gyud mo. Ingnon dayon mo, oy. Balik-balik mo diha nga dili ra ba na sila manguros. Hallelujah. Wala ra ba na sila kumpisalan diha. O nagunahon ako ni aman si Brother Roy Bagaslaw magpahimo ta diha sa gawa sagit o kanang dagutan nagkandila. Kay nagkasaksi jud ko diha na diha ni anhag kadlaw ni dagkot diha o. Diha gyud sa gawa sagit gidagkot niya. Pagtanaw niya kay katedral man. Dagkot siya di lang siguro kausat to gibuhat niya. Inko kung butangan ta nagdagutan nagkandila daghang managkot diha. Inyag mapuno nagdagkot butangan ta na sulod na mo. Di ba mo sulod na sila? Niya mo butang dayon ta diha og dagway ni Nonoy Bantayan nga mag-ingon ni ana kay sa bag-ong santos ni. Dapat ining sulod diri diha sila maborn again. Kasabot naman ta kami bitaw sa una tong pioneering kami dito sa bukid. Manulod man mi kapilya. Manulod mi. Pa may mailhi. Nguros sila, kuros mo mi. Oh. Katong batanon pa ko? Na ako'y daladala na Senior San Jose. Gamay lang murag tudlo unya na ibangag. Itugsok sa bulpin, mayon ko, kailan mo ani? O, niya ilipit ako to sa Biblia. Mora bag mananagat, pero kasabot na ta, nga dili gito simbahonon. Paon. Klaro ba diha? Naka-live man ito, no? Hallelujah, praise the Lord. Okay. Walay lain na atong ibisto ang kamatuuran. Diin man tagikan, gikan man tadiha. Oh. Kapila na ko musulti na apatoy abi na ko to og farmer kernil man ito akong gisultihan. Aga sultihan na mi siya musimbar ko diha pastor, anar ko diha taga Santo Tomas. Iko sige bisita diha. Katoliko magana, ay katoliko na. Pero dili Roman, Christian Catholic. Oh. Kasagaran sa ila, wala man na kami memorize og 7 sacrament. Memoryaha lagi ninyo kay gwapo na siya na tol. Bunyag, kumpirma, kumpisal, kalawat, santalana, ordain ug kasal. Nakaron kung imo nang i-research tanan biblical. Oh. Bunyag, dili man bata, dagko man di ay bautismuhan. Kumpirma, oy, dili man di ay nang badlisan sa agtang. Confirmation, Ephesians chapter 1 verse 14, 13-14, Holy Spirit. Kumpisal, wala ba di talaga pangumpisal? Before ang water baptism, nagakumpisal ta. Dili diha sa pwede po siguro magpabuhat ag duha gatbang diha. Magi manulod diha, pero kita nakabalo na di gyud mo manulod. Mahibawan gyud ninyo kini bag-o gini ba kay sulod. Mubutang tag mga ismag nga maglingkod diha. Di ba? Umingon oy, kumusta man ka? Ato'y istorya ba na? Nasuko tong press. Nasuko siya dito sa seminaryan nila. Iyon siya kining mga Samarian, mga maldito gyud ni sila. Natural kay di man na born again. Iyon siya kay gikan siyang gigutom pag-abli niya, wala na may gatas, wala na may manok, wala na may makaon, gikaon sa mga sakristan. Iyon siya niagi usaba, maldito gyud ni tawana.
Giingnan dayon nga ugma kay Sabado, kinahanglan nga kamo musulti ug mangumpisal sa inyong mga sala. Kay walay mga lawat sa Domingo kun dili mangumpisal. Yun siya kini. Sakpan gini kinsa nagkawat sa akong sudaan sa rep. Kita man ka sa screen. Ingon dayon siya, bless me Father for I have sinned and this is my sins Father. Siya wala kay sala, tindog na. Tindog na. Gigawas na. Pagsulod siya isa, maura gihapon. Bendisyon niya ako, Padre, kay ako nakasala ug mao kini tindog na. Pagtanaw kay mao may suspect niya. Kini, mao na ni ba? Mao gid ni hilabdanon. Mao gid ni ang malditos tanan dire. Ingon din Lord, bless me Father for ingon siya. Ayaw pag bless diha, ikaw nag-inom sa kong gatas. Gikaon pag nimo ang akong manok sa rep, di ba? Ikaw, siya magyod. Siya man. Kung siya giabot niya, siya, dili man madungog. Dili madungog. Siya di madungog, iduol imong dalunggan. Ikaw ang nagkuha sa akong pagkaon, o giinom nimo ang akong gatas. Iduol. Dili lagi madungog. Dili lagi madungog. Ingon dayon tong nagluhod. Kambyo ta, ako diha, ikaw dire, di ba di lagi madungog? Ning gawas siya. Kambyo sila. Ang sakristan naglingkod. Ingon dayon ang sakristan, idool, imo dulongan re. Katong ato ang labandira, di ba ikaw ato nagwada? Ingon da, dili di madungog. Quits. Hallelujah. Wala. Quits ang tanang utang. Okay. Dinhi makita nato na ang tanan nga giingon sa Ginoo nga alaot. Pasalamat kita. O karon lain na pod ang atong giatubang. Niya anak kita sa katapusang panahon. O ang giingon sa Biblia, kiniingon sa Matthew chapter 24, perting delikaduha. Praise the Lord. Giingon din ni verse 19, how dreadful it will be in those days. Unsa ka makahahadlok ka ng mga adlaw, pagka makalilisang. Okay. Sama kini sa usa ka babay nga nagsabak, for pregnant women and nursing mothers, mga masuso, alaot, pagka mahadlok, ingon siya, it will be in those days, kadtong mga buntis, kining mga adlaw, alaot, ingon siya, kadtong dunay masuso, o kadtong mga nanagsabak, mo ni giingon. Ingon siya sa verse 20, pray that your flight, wow, naadi ay diha dapit ang rapture. Pray, pag-ampo ka mo, gikan karon bantayi matnguni ang imong pagkinabuhi. Mao nang giingon dinhi, praise the Lord. Watch out. Okay, bantay. Ayaw na pagpabilin sa pagkabata kundili magpakahamtong. Amen. Magpalaom. Ayaw na pagpabilin sa unang doktrina, unang pagtudlo, unang pagtulunan. Palaom na. Ang taong laom, naglakaw na sa kaalam sa Ginoo, makailan na siya kung say right o kung say wrong. Laom. Mao nang giawhag sa Ginoo, palalom kamo. Aron makakuha kamo daghang isda, palalom kamo. Praise the Lord. Ayaw pagpabilin sa mabaw, palalom. Ang taong laom, hilom. Layo pagani ka, mailahan ka na kung siyang kalidad din tawhanan. Ngano man namang Espiritu ni Kristo sulod. Mao na may magbasa.
Amen. Mailhani mo ang taong kasaligan ug ang taong dili masaligan. Ang taong dili kasaligan, dili faithful. Siya nga kasaligan sa gagmay, kasaligan sa dagko. But if he is unjust in less, nag-ingon niyang pulong, kung siya man dili kasaligan sa gamay, dili usab kini siya masaligan sa dagko. Mao man gyud na siya. O kining mga butanga, mao gyud ni ang number 1 nga isalig. Amen. Daghanang mga tao nga gisaligan niini ug wala masaligi, nahimong asin nga wala nay kaparat. Kung ang asin kuno kawadaan sa iyang kaparat. Okay. Nakadungog na ba mo og mga Kristohanon nga wa nagyoy parat? Ikasulti-sulti man ka. Murag walay na hibalo pero wala na. Saturated. Ikasulti. Bisan sa gamayng sikreto nga kinabuhi, nga moarag daw way nahibalo, pero wala. What is secret means? Secret means is heard by the big large number of people. That is secret. Muana mana ato-ato orane ayaw saba. Adi ay. Muana po si isa. Ato-ato orane. Si kuman. Sikreto orane. Is heard. Hangtod malukop. Ato-ato orane. Nagiuban nga wa na gyud uban ning kaalam ba diha na gyud sa Facebook ibutang. Una amoy mga sikreto taon ayaw po ibutang. Ako di magyud ko kamo ng Facebook, wa magyud ko Facebook. Moingon ko wa Facebook kay wa magko magbuhat og Facebook, sila ra may gabuhat. Yung lo, daghan ba kag Facebook lo na bahala mo diha. Wa gyud koy pakialam ana ba. Oh, ipangsuwat pa gyud sa Facebook. Tungod sa internet ang kalibutan ni gamay. Ni gamay. Gamay na gyud ang kalibutan tungod sa internet. Unya ang internet karon mao na ni ang gikinahanglan sa tao. Kulang ang ilang mga adlaw ug wala internet. Mag-burn out gani ang internet, wala signal. Sa una lagi wa man lagi internet. Maayo matag mga lawas. Sa mga bata pa ay siyatong, tumbalata, biros. Oh. Karon, wala nang siyatong, wala nang tumbalata, wala na ang biros, tago-tago, wala na. Tuwa na sa kwarto. Wata kay balo ang ginikanan tuwa sa gawas ng laban na nilihig pero ang iyang anak nalibot na ang tibuok kalibutan. Kuya urong panahon na oy, praise the Lord. Unya na ay silingan, mawa pa gani magkita, matingala ka kay maayo nagtinagdan. Oh, kami sa unag mangharana, dalaraman may gitara, unya mo kanta dayon. Karon wala na. Mainguran, lucky number. Hallelujah. Na mga pauso-uso ni uli tong iyang bana aron lagi malipay ang iyang asawa pag uli sa bana kay nay mga style pod na mora pod og nindot paminaw na taptapan ang mata sa asawa ingon dayon na bala nges ho ingon dayon ang asawa pagis-hugis ho kapag diha wa may laing bungi dinini balaya. Hallelujah. Iya man dayong gibreak ang iyang bana. Isang ngesho.
Pag-giso-giso ka pa diha. Wa may laing bungi ni balaya. Hallelujah. Maayo bang Dios? Maayo. Bantay ta sa panahon karon. Bantay ta doon na lang ko'y buti pasabot ni ini. Karong panahon na bantay kita. Bantay ta kay nag-ingon ang pulong sa Ginoo, gipakubsan ang mga adlaw. Mas maayo ra po dinoon gipakubsan kay kung wa pa daw pakubsi, grabe. Tindi yun kaayo ang trabaho sa kalibutan. Grabe. Ingon siya, kung wala daw pakubsi, lisod. Ang mga gipili o mga gipangga sa Ginoo, posible pa. Madala. Manangayon siya, pag ampo ka mo. Walay lain na atong saligan karon, Ginoo ra gyud, wala na. Kay sa tanang saad sa Ginoo. Okay, kato mga testimonyo nila ni Michael, nila ni Ganiha. Dinhi ko ni abli sa salmo ba? Okay, undangon na nako ni, basahon na nako ni kadali. Praise the Lord. Verse 14 sa Psalm chapter 91. Psalm chapter 91 verse 14. Because He loves me. Tungod kay nahigugma siya kanako, says the Lord, I will rescue him. I will protect him, for he acknowledged my name. He will call upon me, and I will answer him. I will be with him in trouble. I will deliver him and honor him. With long life will I satisfy him and show him my salvation. Tiyaw mo na. Amen. Puros I will deliver, I will rescue, I will protect, puros I will. Nga naman, tungod sa iyang gugma kanako, because He loves me. Mga igsoon, maura gyud na, higugma agyud kanunay ang Ginoo. Pasalamati kanunay ang Ginoo, pag-ampo nga tagaan tagkusog, kaligoon sa Ginoo. Kay kami, ako, ingon nga pastor, nag-ampo man gyud ko sa inyo, Lord, ligoon na, walay usang mawala kanamo. Walay usa. Kay sa Biblia, kining last days, daghan gyud ang muundang mga bugnaw, magtinugyanay, magdinumtanay, mga believers. Ambot nganong nahitabo nga maingon ni ana. Revelation chapter 13. Okay. Mao ni Revelation chapter 13. Kung gitan-aw dinhi, nag-ingon siya dinhi, verse 7, He was given power to make war against the saints and to conquer them. Yatagan siya gahom sa pagbuntog sa mga Kristohanon. And He was given authority over every tribe, people, language, and nation. All inhabitants of the earth will worship the beast. Tanan nga mga nagpuyo sa kalibutan, kinahanglan mo simba sa mapintas nga mananap. All whose names have not been written in the book of life. Bisan kadtong Kristohanon nga wala may sulat ang ilang ngalan sa basahon sa kinabuhi, belonging to the Lamb. Okay, kung sabi pasabot na ng belonging to the Lamb, iya lagi ni Kristo. Mga Kristohanon, all His name have not been written. Mga Kristohanon nga wala may sulat ang ilang ngalan sa basahon sa kinabuhi, nga iya sa nating karnero. Christian man eh. Belonging to the Lamb that was slain from the creation of the world. He who has an ear, let him hear. O, tiyaw mo na, i-conquer. Hallelujah. Be ready. Prepare. Amen. Muabot na gyud ng mga panahon na ang Biblia, ang pulong sa Ginoo, tanan, wala gyud ni. Tanan na hisulat Matthew chapter 5:17, bisan gamayng litra, bisan tuldok,
tumanon gani si Judas wala siya pilian na maluwas, gipili siya aron mo'oy mutuman sa kasulatan. Tiaw mo na abi manato si Judas bahin sa 12 ka apostoles. 12 ka apostoles si Judas. Unaon sa ba? Bidaw, tanaw daw nato ni. Si Judas. Chapter 13 sa John. Kining pagkahitabo ni Judas, sa wala pa tawga si Judas na usa sa mga disciple, nahisulat na ni sa Salmo. Naanadaan sa Salmo. Mao gani nga bisan tuldok tumanon unsay nahisulat tumanon gyud ni kining atong panahon wala din na madagampo ni. Magampo lang ta ligunon ta sa Ginoo. Now, asa ni sa wala pa si Judas matawag sa Ginoo, Salmo 41:9 mao na kasulat na daana. Unya pag-abot sa New Testament, gipili siya aron maoy mutuman ni ining nahisulata. Salmo 41:9. Okay, unsa may giingon diha sa Salmo? 41, 9. O diara, even my close friend. Oh, close friend. Si Judas close friend. Even my close friend whom I trust. Gisaligan niya dalag kwarta. Manahe sulat na. Even my close friend whom I trust, he who share my bread has left up his heel against me. Oh. Kunya dinhi sa chapter 13 sa Juan, mao na ni katumana na ni Judas. I am not referring to all of you. Dili gyud kamo tanan ingon siya. John chapter 13 verse 18. John chapter 13 verse 18. Wala ko mag-ingon nga kamo. I am not referring to all of you. I know those I have chosen. Nakaila ko kung kinsa kamo. O nakaila po ko kung kinsa na siya. But this is to fulfill the scripture. Gipili siya aron siya ang mutuman sa giingon sa kasulatan. He who share my bread has left up his heel against me. Oh, tiyaw mo na. Amin ba? Maayo ba ang Diyos? Ayaw pagduha-duha. Bulahan katong tao nga wala magaduha-duha ka nako. Naana sa Matthew chapter 11. Bulahan kadto siya nga wala magduha-duha ka nako. Tinud-anay gayud ikaw nga miila kaniya. Bulahan ta. Niingon si Jesus kang tumas mituo ka kay nakita og nahikap mo ako, sultihan ta ka. Bulahan kadto silang mituo nga wala makakita kanako. Kanang pulong pagabulahan dili na basta-basta nga pulong ka ng bulahan. Bulahan nag pagkahayahay gyud nimo. Ang pagkabulahan ani ana kanato si Kristo maoy napahiluna sa kinabuhi. Nag-ingon siya kung wala ako wala gayod kamoy mahimo. Pakyasta kung wala siya, manindog kita. Praise God. Salamat Ginoo sa imong pulong. Salamat Ginoo nga sa makanunay ikaw nagapahinomdom kanamo, lig-una ang matag-usa kanamo. Walay lain namo Ginoo nga i-focus ang imong pulong. Salamat nga wala gayud kami mapakyas karong adlaw ang kalayo sa balang Espiritu Santo kini magapadilaab kanunay kanamo. Sa ngalan ni Kristo nga amo Dios. Amen. Gitawagan nako ang mga presbytery, dali kamo. Unya i-prepare ninyo mga Maria ang